Rabies. Ang rabies usa ka makatakod ug makamatay nga sakit na makuha sa mga iro, iring ug uban pa hinungdan sa kabuang ug kumbulsyon. Diri sa Pilipinas, 3 sa matag 10 nga kaso sa rabies ang namatay matag tuig. Mga sintomas sa rabies nga impeksyon: labi nga pag-uyog, pagpangurog o pagkahadlok, pagkalisod sa pagginhawa, kahadlok sa hangin ug tubig. Kini ang angay nga buhaton kung mapaakan. Hugasan ang samad og tubig ug sabon. Adto sa pinakaduol nga health center o doktor para sa anti-rabies vaccine.